Welcome mga kaigsuunan, aniyasab kita sa atong pagdayeg o pagsimba sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa among panimalay. Uban karon nato si Mama Telma o padayon kita sa pagdayeg diha sa Ginoo niining mga pipila lamang ka minuto nga atong pagdayeg diha sa atong buhi nga Dios. Agpasalamatan nato ang Dios sa pag-guide o pag-guide na Judy, Ate Marisa, Gia, Clarice ug mga kabataan diha sa pagsimba sa sawang no, sa atong simbahan, ang simbahan ni Kristo nga nabanhaw no. So usa ka manindot nga pagdayeg diha sa ato ang Ginoong Hesukristo sa ato ang TRC Jesse Ministry no. So mo ni ato ang atong pagsugod no, usa sa atong pagpadayon. So hinaut nga Dios panalangin, mag-guide sa iyang buluhaton para sa iyang gingharian. So kinahanglan nato nga dayigon simbahon nato ang Dios sa matag higayon sa atong kinabuhi. Magsugod kita sa pagampo. Dalaygon ug gamhanan namo nga Dios nga amahan, aniya kami nagadayeg, nagasimba o napasdungog kanimo. O ikaw Ginoo magapanalangin sa mga tawo nga makadungog o asa man sila nga dapit nga mga viewers. Salamat kay sa mga pulong ug mga pagpahinumdum karon Ginoo nga amo makatunan pagdaig o pag-awit. Ikaw na Ginoo magabalaan, magapasaylo sa among mga sala. Tabangi kami nga motubo sa among pagtuo ug ang imong panalangin ipabaha ang anha kanamo sa matag usa kanamo oron sa ingon ni ana Ginoo padayon kanamo mapasidunggan. Ilayo kami sa mga dili maayong buhat, ilayo kami sa mga daotang mga nahuna. Pasayloa kami sa among mga sala. Sama nga napasaylo namo ang mga nakasala kanamo. Tugutan mo o Dios imong mga pulong maghari diha sulod sa among kasing-kasing ug sa mga ministeryo nga imong gihatag kanamo sa imong tawag ikaw magpanalangin sa sawang ug dinhi Ginoo o asa mga dapit Ginoo di sa Facebook, sa YouTube nga makakita nini Binisaya, Tagalog, in English. Hinaot ko Ginoo nga ikaw magpanalangin sa among simbahan nga amo Ginoo itukod o ipasidunggan nga na sa imong ngalan. Dalaygon ka sa walay katapusan Ginoo, ka panalangin Ginoo sa among pamilya ni Jeanette, ni Mama Telma, ni Pastor Maricel, ni Brother Bob, ni Pastor Jesse, Lindy, iyang mga anak, Princess Precious, o GR Junior, o sa akong mga katawhan nga nagasalig nga kanimo. Kanimo ang pasidungog pagdayeg sa gamhanang Dios ang manluluwas. Amen. O karon mga kaigsunan, magasugod kita sa pag-awit o si Mama ang magauna diha sa atong awiton ang may awit. Ganun din kay luwas na ako. Okay. May awit ko nga'y higuma, kay luwas na ako. Sa manluluwas kong Jesus, kay luwas na ako. Kay luwas na ako, kay luwas na ako, dayon ko ang ngalan niya, kay luwas na ako. Akong himayaon si Jesus. May katagbawan kang Jesus, kay luwas na ako. Pagsundong kabubuto niya, kay luwas na ako. Kay luwas na ako, kay luwas na ako, dayon ko ang ngalan niya, kay luwas na ako, akong himayaon si Jesus. May saksi ko nga matuon, kay luwas na ako, ug ang kahadlo ko nawala, kay luwas na ako. Kay luwas na ako, kay luwas na ako, dayon ko ang ngalan niya, kay luwas na ako, akong himayaon si Jesus. Kalipay ko nga di matugnan, kay luwas na ako. O iya ko nga
kay luwas na ako. Kay luwas na ako, kay luwas na ako, dayon ko ang ngalan niya, kay luwas na ako, akong himayaon si Jesus. Amen. Kay kita giluwas sa Hesus Kristo didto sa cross. Karon ang atong pamalandungan sa pulong sa Ginoo atong makita diri sa sulat sa Hebreo. Ang kaiportanti o ang gahom sa pulong sa Ginoo. Aduna ba'y gahom ang pulong sa Ginoo? Atong makita kini una mo'y Biblia, nahinaot ako nga inyo ang tagag-pagtagad. Atong makita sa Hebreo kapitulo 4 verse 12 ngadto sa 13. Hebreo chapter 4 verse 12 to 13, no? So ato kining una basahon sa in English. The word of God is alive, active, sharper than any double-edged sword. It cuts all the way through to where soul and spirit meet, to where joints and marrow come together. It judges the desires and thoughts of the heart. There is nothing that can be hid from God. Everything is all creation is exposed and lies open before His eyes. And it is to God that we must all give an account of ourselves. No, basahan na to ni sa Binisaya, kay ang pulong sa Dios buhi, maabtik, ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay suwab. Mudulot kini hangtod sa kahinalabman sa kalag ug sa espiritu. Hangtod sa dapit diin nagabot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha sa una-una sa kasing-kasing sa tawo. Walay butang nga matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata, ug ang kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Mao kini ang pulong sa Dios nga atong pamalandungan. So makaingon kita unsa man kay importante ang pulong sa Dios. Ngano basahon man nato ang pulong sa Dios? Una, ang pulong sa Dios mo kini mga mensahe nga ipaabot sa Ginoo diri sa atong kinabuhi. Yes, tinuod nagisulat kini sa mga taong gigiyahan o gitawag sa Dios, no? O gigiyahan sa balaang espiritu aron kita makadungog o makabalo sa mga tudlo, mga sugo, mga gustong ipabuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Labaw sa tanan, ang pulong sa Dios nagatudlo nato sa gugma sa Dios grasya, pagpasaylo ug kaluwasan kanatong tanan sa pagpasaylo sa atong mga sala. Nagtudlo ang pulong sa Dios nga kitang tanan nakasala, nahilayo diha sa presensya sa Dios. Muna nga daghang mangutana nganon man pasurod o nganon man nga duna may mga patay, dunay kagubot, duna may mga kagubot aning kalibutan na atong gipuy-an ngano mga walalay puro kalipay man lang unta. Dapat nato ma-experience. Pero magkaigsunan, hinumduman nato nga ang atong kinabuhi diri sa kalibutan dili lamang kini nato makita sa puro kalipay, kay mismo si Satanas ug mabasa nato sa Biblia nga nadeklara nga nianhi siya sa pagguba, pagpatay o pagpangawat. Sumuna nga ang pulong sa Dios kinahanglan nato nga makita unya unsa man ang pulong sa Dios. Ingon pa diri ang pulong sa Dios buhi kini, maabtik, no, maabtik. So makita nimo na buhi, magalihok siya. Duna siya gahom nga musamad sa imong kasing-kasing. Duna siya gahom nga mubag-o sa imong kinabuhi. Mubasa man tagdaghang kayong mga libro, lain-lain nga libro, mubasa kag libro sa exercise, mubasa kag libro sa filosofiya, chemistry. Nakita nimo makakaton ka, makahatod kag makabago, maka-learn kag kaalam. Pero ang pulong sa Dios lahi kini. Kay duna kini gahom, abtik kini nga musamad kini sa imong kasing-kasing. Makita nimo nga
ang pulong sa Ginoo bisan pa kinigi balhin na sa mga translation pero wala mausob ang gahom niini nga moabot sa imong kasing-kasing. Mo na nga ang Biblia, ang pulong sa Ginoo, dunay gahom nga mosamad, mo correct, mo bag-o sa imong kinabuhi kay maabtik kini, mas hait pa kini sa bisan unsang duhay sulab nga espada. Grabe, kita ka sa espada nga maputol man na ang kahoy kung itigbas nimo, labi na ng mga samurai o inigputulan na hait gugay na. Labaw pa ang pulong sa Ginoo, labaw pa ang pulong sa Ginoo kay mulapos kini diha sa imong espiritu, mulapos kini diha sa pinakauyukan sa imong lawas. Nga mao na nga daghang mga tawo nga kaniadto wala pa makakita sa Ginoo sa dihang gibasa sila sa pulong sa Ginoo na bag-o ang ilang kinabuhi, natulid ang ilang kinabuhi. Tinuod nga ang mga tawo nga naglakaw sa kangit-ngit duna sila'y kasuko o kasilag sa pulong sa Ginoo kay maigo man ang ilang kasing-kasing, madugtan man ang ilang kasing-kasing. Unya si Satanas mismo o si Lucifer o ang mga iyan disipulo mangitag pamaagi para dili nimo makita ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Dili ka makakaton sa pulong sa Ginoo, dili ka makaduol sa pulong sa Ginoo, o dili nimo mabasa ang Biblia, dili nimo mabasa ang pulong sa Ginoo. Mangita siya pamaagi para malayo ka sa kamatuoran. So dili kay sunan mudulot kini hangtod sa kahinalabman sa kalag ug espiritu, hangtod diin dapit nagabot ang lutahan ug kauyukan. So makita nimo na ang gahom sa Biblia, ang gahom sa pulong sa Ginoo, nag-usisa kini sa mga tinguha sa imong unahuna ug kasing-kasing sa tawo. Walay butang nga matago gikan sa Dios, tanan makita diha sa Dios. No, so atong makita nga ang pulong sa Ginoo mo correct, mo bag-o, mo samad og muhatag kanato og bag-ong kinabuhi. Unya diri pod sa atong pagkinabuhi gisaysay diri nga walay matago nato diha sa Dios. Pwede natong matago sa tawo ang atong mga binuhatan, pwede ta nga mamakak, pwede ta nga mulimod, pwede ta nga dili mosulti. Apan diha sa Ginoo wala gi matago. Muna nga importante kaayo nga magbatinud-anon ta kay sa mata sa Ginoo nakita ang tanan. Muna giingon nga walay aso nga makumkum, makatago man tag mga butang nga uno na to wala ya moy nakakuha nani nakakita akura. So uno na to safety ta. Apan diha sa Dios sa iyang tubangan walay matago sa iyang pulong, makita gyud nato ang kabag-uhan kung kita moduol diha sa Ginoo. So giigsuonan ang pulong sa Ginoo buhi dinhi sa Biblia. Mubag-o kini sa imong kinabuhi, daghan nga imong madiskubre ug nagpamatud-an kini sa daghan pang mga katawhan nga niila sa Ginoo. Manangingon na ang atong Ginoong Jesucristo, mahanaw man ang langit ug yuta, apan ang pulong sa Dios magapabilin. So magapabilin kini sa atong kasing-kasing, magpilibilin kini sa atong una-una, ang mga saad sa Dios, magapabilin sa atong kinabuhi. Sa dili nato hunungon ang pagbasa sa Biblia, hinaot ang atong pakanon ang atong kasing-kasing una-una sa pulong sa Ginoo para sa tanas. Dili siya mudaog. Dili siya mudaog nga mudala kanato, muganoy kanato didto sa impierno. Kay mao man na yan tinguha kay sa tanas sumala sa pulong sa Ginoo, sila paingon man na sila sa silot sa walay katapusan sa impierno. Pero mangangin na sila, mangangin. Mangita sila pamaagi nga maangin nila ang mga tao, madeceive nila, mauwat nila para ang tao nga magabuhat sa dautan, magapadayon sa sala, dili mo ilan ni Kristo. Pag mamatay sila, doon na sila ikaduha pod nga silot dito sa impierno uban ni Satanas na pohon. Pero kita nga ni dawat natong Jesucristo, gila nato siyang atong Ginoo nga itag pasaylo sa atong sala. Ang atong Dios amahan nga panalangin nato, ang balaang espiritu nga panalangin nato sa atong pagdawat, pagbasol sa atong mga sala, pag-ila, nadawat nato ang grasya ug gasa sa Ginoo pinagi sa gugma sa kamatayon dito sa cross. Kita gitagaan og kinabuhi nga walay katapusan na ginaana sa pulong sa Ginoo. So kita ikaw igsoon asa makakaron
Kung nakakapas sa kangit-ngit, napatasala, hinumdumi nga atong Ginoong Kristo na banhaw pag-usab. Aron ikaw makaangkon o kinabuhi nga walay katapusan. Siya namatay sa cross, gilubong og nabanhaw. Kaya nga atong Diyos nga ginasimba, mo si Kristo nga dili lang patay, kundi na banhaw pag-usab. Muna ang atong simbahan, ang simbahan ni Kristo nga nabanhaw. So kinahanglan atong nga nakita nga sa atong kinabuhi diri sa pulong sa Ginoo, basahon nimo kini, tagaan nimo pagtaagad ang iyang mga pulong, kay diri mo lang makatunan, makita ang kamatuuran sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ng Dios sa iyang mga pulong. Ug karon, mangutan natin mama kung doon na kabay kasaysay. Ang pulong sa Dios nga dili niya matago, matinad-anon ka, dili bakakon, og matinumanon ka sa pulong sa Dios, og mahigugmaon ka sa imong isig katawo. O kanunay po magpasalamat diya sa Ginoo labi na sa atong kinabuhi nga gisampa aning kalibutan nga dagko kay ta mga kabtangan, dako tag mga butang atong gipangandoy sa kinabuhi, pero mula may ra gid nga dili gyapon nato na madala o pag-abot nga kuhaon nata sa Ginoo. Atong siguroon ang bahandi sa pulong sa Dios paday nato nga salig atong kinabuhi, para karon nga nakita nako sa Facebook, ipusil ang pastor Loy kayo alagad sa Ginoo. Ang mga tao karon dinhi sila mahadlo pagpasipala sa mga tao nga iya sa Dios. Mga di nato kalimtan ang atong mga pulong sa Ginoo, nga di nato kalimtan nga matinud-anon ta. Siya nagin atong kasing-kasing sentro sa Ginoo. Kinahanglan nga atong tumanon ang mga pulong labi na sa atong buhi pa ta ning kalibutan. Tagan patagsan sa Ginoo nga mag-ampo ta, paday nato gisalig sa Ginoo. O sa atong pamilya po lang din, pamilya po nato. Kanunay ito magpasalamat sa Ginoo sa atong trabaho, kusog, o gitagan patag kinabuhi ning kalibutan aron padayon ta mga laga diha sa Ginoo. Tanan. Amen. Atong tapuson ang atong pagsimba o pasidungog sa Ginoo sa pag-awit sa dungog ug himaya. Ang kahimayaan diha lamang sa Dios, diha lamang kaniya nga naghatag natong kinabuhi. Dungog ug himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan o Dios kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga walay katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Takos kang daygunog simbahon o halaran. Ang tanan kong gugma, igatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Magampo kita. Salamat o Diyos sa imong kaayo, ang among kinabuhi diha lamang kanimo. Salamat sa imong mga pulong nga among tipigan sa among kasing-kasing. Tugutan mo Ginoo imong mga saad ug imong mga saad sa gugma o pagluwas ka namo o pag-ayo Ginoo, matisok sa among kasing-kasing. Imong mga pulong magagiya ka namo, magatudlo ka namo sa dalan ni among pagasubayon. Lord, lamdagi ang among dalan, lamdagi ang munahuna, kinsa man nanginahanglan og lamdag giya, tugutan nila, makit-an nila ang imong pulong Ginoo, mabasa nila kini ug tipigan silang kasing-kasing, umakit-an kanila nga Dios ilang kinabuhi ug Ginoo sa ilang kinabuhi. Tinuod kay Ginoong Hesus nga ikaw ang Kristo, ang among Dios nga nabanhaw, nabuhi pag-usab para usab kami mabuhi uban nga na kanimo o moalagad diha sa imong gingarian. Amen. Amen. Salamat sa tanan.